Unsa na mo kauban dila pilin? Si Princess. Magdulat ka ninyo, besh. Nang babae naka-pick og color. Si Jassy. Jassy? Juin mo pilin. Mura, nagkuan ay. Unsa na itong dulaon? Ang mato niya, ako yung pangutan o. Tara na daw. Ratik ko. Oo! Ay, wala dahil na paila-ila si Jassy sinuha. Jassy, pagilong ba tira? Hi, Jassy. Kasi mo pangalan. Isa mong kanalan. Si Olivia Mayko. Friends na ako sila doon. Kani? Friends ni mo? Oo. Delikado jud kay si Olivia. Never mind na lang ko. May pag maglanto ko cellphone. Bakman! Das mo sa kakdali. Katubang babae. Hilumon? Si Olivia. Nato man jud to ko fairly. Besh, mangipo ka. Ay, kadugay pa niya. Ay, Mara ko. Tubang friends ni Olivia. Pasikat kayo. labaw pa. Unsa may plano na to karon, bes? Wasa tayo plano rin bes. Kasi madato tarong bes. Dato si mata. Tara na. Tara na. Ito pa to lang gisayahan sa unahan. Sigurado na to'y plano. Ay, nanday mo? Ay, sorry. Kadugay ba ninyo, oy? Ingon mo, dili mo, friends. With me, friends. Sarap, bisang wala. Delikado jud kay ni karon atuon jud nako to siya. Hoy, ali, magdarat dito. Oh, bis, nalagi ka di are. Siguraduhan man gud ka na safe ka. Hanapon yung bida-bida oh. Bida-bida lang kayo. Kay ka. Unsay bida-bida? Lamang ko na ilabot sa inyo ha. Sikat pa sikat. Pagilan mo darat. Ayan nag-awaya si Princess. Okay ra kay na bes. Ay, Olivia, ano mo? Ang makasiya, friend mo. Pagilong daw mo. Oops, sorry. Ikaw po, Ikaw po, bida-bida. Pagpuyo na daw mo sige pangaway kay Princess, oy. Naman mo si Rili nga kinabuhi. Basig ikaw. Ay, tama na daw, Olivia. Pasikat ka. Kamu guro ang pasikat. Kamu ang pasikat, kamu pasikat. Tara na, bes. Ano ko yung plano kay Olivia, bes? Sigaro kabalo. Unsa makabalo? Patay ta. Oops, wala na ko natuyo. Unsa na siya? Unsa na naplano? Inani ni paminaw. Magpikita nga BFF. Tapos, kung mga sabi sorry, kakuso na to. Tam na kagawi para gibundak siyang ulo. Si, bundak sa ulo. Kahoy, lano. Wala to, amura tong ulaan. Hawa dali, basig di kapin sa mong plano, basig masira. Tupan naman ka to. Hilong ba dira? Ang kabalo, bitaw na. Pagod akong damayon.
Usa pa jud bes. Kung human og bundak sa kahoy, guyodon ako. Pagka human itago, maura to. Bes, may to kay ka bes, manumano jud ka. Kaputi na ko ikaw lagaw. Naka-stress ako buwag ikaw kulot. Grabe po mag... Grabe say. Kagwapa na ko siya. Piling nga ira. Rugi ka, girgurot. Joke na gani. Sorry, bes gahapon. Napungot manggod ko sa inyo, ha? Okay ra to, bes. Pwede ba ti kagihag? Oo, pwede ra. Ang kikinigwan ko tuloy. Pwede ko magakos nimo? Kanya arimidod ka. Sige na. Sige, mangita sa kahoy. Kananindot. Hala, sundan mo yun. Hindi ko hawak mo. Mabuya ang tao. Tara, ito na. Hala, kuya, di ko sila. Unsa man? Dali, dali, dali. Unsay dali? Basta dali. Dali to namatay. Hala, Olivia. Come on. Dali, okay. Olivia, Olivia. Pangitaon na kung kinsay kahimuan ni. Uy, hulat sa princess. Ikaw dyan si kinsay kahimuan ni. Tara dito sa tamang istoryahan ay. Kinsay kahimuan to, Jessie. Kato akong mga friends kanina kuyog na ako. Ana sila plano daw dari. Plano. Buntakan ang kahoy. Unsay bundak kag kahoy? Olivia. Ang buntakan ni Lane. Tugan jud niya unya lang kadako. Guyot gali to nila. Ka marama jud oh. Mauto. Pangitaon ako to sila. Atay. Maulit yung balon. Ang isa pa. Hala, gipatay jud niya. Ana oh. Dinamatay daw. Babay mga lagas mga demonyo. Ay, lagi mo. Hello, wala pa man tayo si Princess. Lalo ba yan? Princess, uy. Ingat ka ko siya ha ganina na magdula mi din magsayo siya. Hala. Ating kaya. Ago, walay kauban. May pa kami doo. Doo bitaw na bako bato dala gibutang ha. Agay, kita oy. Ikaw ba nga gibutangan man ko ng bato? Say ako. Sus, magka-OA. Piling kaayo. Mag-away na pong duwa. Naipabibi diri oh. Tara na. Mga pasikat. Sa ligula kong kauban niya aram sa kuha. Wakoy may makaroon sa nagsunod. Doon ako sila.
Mura magkagbata, oy. Tara, dito ka, magdula ta. Agay! Napod ang TSP, oh. Di mamo ka balon na itawo diri, nasambad na noon ko, oh. Sala ba din ako na? Ikaw may naadira. Tara na daw, kay pasikat ka ng bibis ko. Wala to, ay, ugma man. Siguro dito na ako kung partner. Mauli sa ko kadali, oy. Apil ko! Nanapod ang kuno. Bakon. Sa mga wala Waray ko. ban, papansin. Papansin. Palit, dito to sa unan natin. Dam, lady, dam, harmonica, sexy, body, sexy, harmonica, and white. Mga siyan, labayan ka maghula. Asa nga, tra? Abante. Aha. Agay, kinsa man ng labay sa kita, oy. Sikat kay ka, pasikat. Ako ba din? Ano kasingan mo ko nimo? Agay, kasakit eh. Nga na, ako man imong labayon. Kinsa pa dahil lain, ikaw man na ah. Gawin ako ay, magdula ko. Besh, kita ka nang papansin sa kilid, oh. Asa, bes? Pura, oh. Asa dapit, asa dapit. Para dito, dali ba? Pura, oh. Oh, pasikat yun di ay. Oh, unsa man yung game mo din ni mapil lapot na ako na apil ba ko sinya wala ko niyang gepanta. Ano wapal man ni simuha? Gani. My friend deserve. Loser. Basic. Loser ka. Loser ka. Manguli, anday mo madok, anday mo. Kuya, uy, laman si Mariska, oy. Tara, bes, maglingkod sa takadali. Tara. Bes, na-jud ko ibang ang plano, bes. Bes, ikapila dyan ang plano, bes. Bes, manajud tayo. Bagong plano, bes. Unsa po na, bes? Gaya, oy! Pagano to 1,000 si Princess? Haman ta mga tago 1,000. Kawaton. Kabata pa ni mga maayo na kay mga ngawat. Bututan na to si Princess. 1,000 ang gatag ni Princess. Dayon naman naghatag og 1,000. Pagano to siya 1,000 para mabesti. Pagkaw man, Basta, andaman na to. hala mga kurimaw og sabot-sabot na pud unsa nilang sabot kaha no. Di na jud ko kay magparaan silang sabot. Olivia! Princess! Hello! Talingkod sa ta, Olivia. Dali, Princess. Lugayin lagi kay kaganit. Kanina ko kasi buntag di mo diri. Dan ihap ko diri. Sorry, namang higay mo ako mamagod. Maubitaw, managot bitaw na sila. Pero uy, nang nabuhi man ka, Olivia? Maulang mong pangutana. Maulang mong pangutana na di na ko kaya tubagon. Best friend ba ta? Kailangan tugan ni mo. Unsa nang gistorya ni Princess dira? Si Olivia. Kinsay Olivia? Wala, maglaitawo. Pura wali ba? Mood ni Jassy. Ha, si Jassy? Hi, Olivia. Tara, bes, mangawa sa tagal. Mustorya pa man may wala may respeto. Tala ba din na mo? Tara, maglingkod sa tundo. Ano ko plano? Hindi na ko mapila na eh. Hindi na ako mapila na eh. Nagdiday plano. Tara, magsabot ta. Make sure na nato dito kabalo. Mahinta.
Bus-busa na tayo cellphone. Kidnapon natin. Kinsa man. Ato si Princess. Namang naitawa na minaw. Magsabot na lang sa ta. Ako na pagipanahan bes. Ako lay bahala na. Na ako'y power. Pero ano sa mga power? Invisible power. Kung saan man na sila? Ano sa busta? Kumakita ta. Ano ako pakidnap kanila. Basig maunsa ko. Wala lang sa kuara. Inatuning may tabo. Sige, nice plan. Dito kayo na ba? Hindi kami nasa ka sila. Ato na. Mura man nagnaniid sa tuwa. Wala man. Sagdi lang to guys bisa na kwanto atong plano. Radyo'y nagtao. Wala man. Gawas na ka ba? Sige. Muna ko das para sa akong amiga. Mingo! Saan mo na ko Hala, time na jud na ko gamiton akong power. Invisible power! Hindi na ko makit-an-an. Go na. Ikaw ba? Kasi ako si Paon ti karon. Para mabili, para basig mabilin pa ta. Agay! Baka balas yun siya mo. Sa mo naghahawid sa kong kamot. Usa pa nagahawid sa kong buhok. Ako, nga naman, kinsa pa. Tagam. Ako lang mga balas niya kasi sabot me. Wait lang, pakitaon sa mga sa kong magic. Di ba? Wow! Ikaw. Putik na isahan na puntaan eh. Ikaw ba? Ikaw na dapat. Ikaw ka mo may sistem utok. Nagtawa. Di na ko nimo. The plan will success. You believe only yourself. BFFs forever. Pura na po ang chichi bilichi oh. Ingin ka di ka maganan sa kuha. Ay, yak-yak lang ang butan. Di mo ka mag-ganit. Tara! Pagpuya! Bida! Tama na. Oy! BFF loser. Luan ti ka mag-English. Tara na daw! Turama kango-kango oh. Ha. Dali ang mawala na to. Class, bukas ang graduation ninyo. Dalhin niyo yung mga attend sa ano nyo. Ilong na si ma'am. Good morning, Mrs. Sabaan kayo mo ba? Sino yung a-attend na parents dito? Ako ma! Make sure nga na adyo ma-attend sa inyo. Basig ugma, kuha na po ma. Yes! Sabihin, ingon na ako ang mga word honor ha. Sige, una si kuan si Mariska, sunod si Olivia, sunod si si Shane, dayon si kuan si Alea. Excited na yung ko ugma. Ma'am, dahimo na ka, ma'am? Dahimo na ka, ma'am? Mrs. Olivia, dili na pagsuyahan, dapat na ipo. Gaba! Ma'am, excuse me, ma'am, na mga bully diri, ma'am. Kinsa? Tura, ma'am, bully. Si Alea o si Shane? Miss Alea and Shane.
in front now. Sa ligra mo ha. Da, mga gaba. Ma'am, si Mariska. Miss Mariska, stand in front now. Bilang sa bilang. Are you listening? Stand in front now. Uy! Bis, ikaw mangkot ko. Sige, sige na, umupo na kayo. Balik-balik ko ninyo yung batasan ninyo na. Sorry, Ma'am Rosie. Agoy, nakasal... Sorry, Ma'am Rosie. Agoy, nakasalang mga duha. Gani, mga victory. Ikaw, gani? Ikaw, Ikaw gani? mo gito sa demonyo. Ikaw, gani? Si Rabbit? Wala. Tabihan po kay ka. Amo gani. Hoy, tama na daw mo mga buang man mo. Agay na! Go. Makinig! Saba kayo mo karon pakindugon jud mo karon tanan. Sila man natulo, ma'am. Sige sila away, ma'am. Kapuyo ra ko dili, ma'am. Go. Dismiss na, pwede na kayong umuwi. Yeah! Yay! Let's bow down our heads and close our eyes and let us pray. Dear Lord, thank you for everything. We love you more and more. Being good to my parents, brothers, sisters, teacher, classmates, and everyone. Thank you, Lord. Amen. Goodbye, teacher. Goodbye, classmates. Tomorrow morning. Ready na jud ko karon ba? Sorry, Bes. Muna! Nanay yung mga parents nga mo attend? Yes, Bayang maghiliw, pero silalan, alam ng puso. Hindi mo'y buhay, upang hinirang, doyan ka lang magiling, sa lupit. Di pa magpunto sa siyahan, sa langit mabuka, may nagatula at awit sa paglayang minamahal, ang saklang walawat mo'y tagumpay na nagninig. Ang bituin na tarolan pa may magdidilim, lupa ng araw ng mawaghading pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na magmahal, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sige na, tatawagin ko na isa-isa yung mga mag-graduate na ngayon. Lingkod! Lingkod na mo, Beth. So, nara ang mga pag-graduate habit lang. Tawagon sana ko ang mga nutuan. Mrs. Princess Mariska. Asin mong parents? Ako magbibigyan ko lupit. The second is Mrs. Nasi Miss na na si Mrs. Olivia May. Sige na, saka na dire ang kwan. Ah! Hindi kasi ko. Uy, Lay. Yes, nakamigil dito na diba? Si Mrs. Alea. Parents. Dali na, dali. Kuya, wak na pa. Sige na. Sige na, sit down na. Nalatak na bidal, ari. Uy, Shane May, diri na sa tubangan. patoy. Wala akong parents, ma'am. Wala pa dito po, boy.
Toss that cap in the air. The day I broke free from the chains of high school. New beginnings to see. No more textbooks and rules. I am out on my own. Rebel heart beating loud in a world unknown. I'm a high school graduate, ready to fly. Rebel life starting reaching for the sky. No more classrooms or bells. It's my time to shine. In this rebel journey, every step is mine. Got dreams in my pocket and fire in my soul. No limits, no boundaries. I am taking control. Skipping through the curfews, painting the night, finding my rhythm, chasing dreams in flight. I'm a high school graduate, ready to fly. Rebel life started reaching for the sky. No more classrooms or bells, it's my time to shine. In this rebel journey, every step is mine. Breaking the mold, rewriting a story. In this rebel life, chasing glory. I'll stumble, I'll fall, but I'll rise again. Unafraid to push boundaries, breaking away. I'm a high school graduate, ready to fly. Rebel life starting, reaching for the sky. No more classrooms or bells, it's my time to shine. In this rebel journey, every step is mine. So here's to the rebels, the ones unafraid to carve their own paths where dreams are remade. High school's behind, the future's inside. In this rebel adventure, I'll embrace the night. I'm a high school graduate, ready to fly. Rebel life starting, reaching for the sky. No more classrooms or bells, it's my time to shine. In this rebel journey, every step is mine.